For the first time, mitugana si Jake Ejercito nga siya ang amahan sa anak ni Andy Eigenman nga si Ellie. Sigo ni Jake nga maski siya, nasurpresa human migawas ang resulta sa DNA test nga ilang gihimo about a year ago, apan malipayon siya o wala siya'y gikamahayan. Dugang ni Jake nga maski paniadtong gimabdos pa ni Andy si Ellie, ana siya pirmi alang niini o dili deserve ni Ellie nga itago og ikauwaw. Ug wala kininiya gi-deny. Giklaro ni Jake nga kaniadtong wala siya mi-clarify mahitungod sa paternity issue tungod kini kay iyang giprotektahan ang iyang anak.